Sayo pa sa Kabuntagon no, biyahe dayon ta padulong sa sitio Bituon. Sakop lang kini sa Mati City para tan-aw nato ang Secret Lagoon nga gusto ibaligya sa tuan ni Sir no. So walay pagduha-duha giadtuan dayon nato ang area. Ang Secret Lagoon di ay mga ka-TH no, kay naa di ay dagat og naa po di ay sapa nga medaloy padulong dito sa dagat. So sa walay pagduha-duha giadtuan dayon nato ang area mga ka-TH. Kauban nato si Sir, mao di ay na si Sir mga ka-TH ang tag-iyaaning lagoon. Ug sa walay pagduha-duha giadtuan dayon nato ang area no, mao di ni ang area ni Sir nga gusto niya ibaligya sa tuwa. Kani pa lang mga ka-TH, agianan pa lang ni pasulod dito sa iyahang area. Kung di nakita nato ang agianan nga naanay mga cottage mga ka-TH. Ing ani di ay kalindot ang area ni Sir no. Gwapo di ay kaayo ang iyahang area mga ka-TH kay na ay dagat ug naa po di ay sapa nga midaloy padulong dito sa dagat. So sa walay pagduha-duha mga ka-TH ato dayong gitistingan ang iyahang area kung bugnaw ba o unsa ba katamis ang tubig nga ilahang gibaligya. Sa nakita ninyo mga ka-TH no, enjoy kaayo ang mga bata nga nangaligo sa sapa. Tinaw kaayo mga ka-TH, guwapa kaayo ang ilahang area mga ka-TH ug barato lang pagyud kaayo ang imuhang entrance pag mosulod kaani nga dapit. So tan-awa mga ka-TH ato dayong gitistingan ng ilahang tubig kung unsa katinaw ug unsay lasa sa ilahang tubig mga ka-TH ni salom dayon ta sa walay pagduha-duha. Tan-awa, enjoy kaayo ato mga kauban mga ka-TH, labi na mga bata. Tungod sa kalipay ni Sir no, iya dayon tang gitagaan og binuhi nila nga tuna nga diha lang nimo makuha sa daplin sa dagat mga ka-TH. Karon ato dayong gipaihaw ang maong tuna mga ka-TH no, kay lami kayo ni siya magsugba-sugba magkilaw-kilaw. Pasalamat dita kay Sir no, kay iyatang gitagaan dayon og tuna lagi pahalipay daw sa pag-adto nato sa iyahang area. Kining atong gigunitan mga ka-TH ato dayon ning isugba ug ato dayon ning ipakilaw sa ato ang kauban. Karon gibira na ang ulo sa maong tuna mga ka-TH. Grabe kalami ang mga tuna diri